Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ahang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon ani nga nakita sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglingod. Isugilon ko sayod ka man kiningalaot misalig lamang sa kaayo mo. Watangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot ipakanaog mo. Kaloy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoo, Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo ug tunganak sa Amahan. Ginoong Dios Cordero sa Dios. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatag among pagamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dugo, Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, niya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang
imong kalipay, imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Hinudlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro, uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Hesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, sa matinaw ipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro og sa mga katingalahang butang og sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw o pagbuot, nitugyan kang Hesus nganha kaninyo, o gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan, gibanhaw siya sa Dios, o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, masaya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biya ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buotan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakiguban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, Diyos, kay nagalango pa ko kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupan. Ikaw mao ang nagligon sa akong swerte.
Daigon ko ang Ginoo nga nagatabang kanako, bisan sa kagabihion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong tungkamot, wala ko'y kabalakan. Usang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalagnat sadya. Ang ako sab nga lawas, nakapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag, dito sa kahiladman. Nitugot mo ang imong butang alagad, budangat sa pagkadunot. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, ang bugos nga kalipay, diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tungkamot, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi. Kay nasayra ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bilinhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karniro, walay buling o mancha. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw, og nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo ug paglaom, adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Sa Dios o king tanan ikadugang kanimo
humana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaret nun, mitubag sila. Usa siya ka propeta, o giila sa Dios, o sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari, o ang mga punuan, mitugyan kaniya, aron silutan siya sa kamatayon, o gilansang nila siya sa krus. Naglao munta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babayi nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila panan-awon, diin may mga anghel nga misulti kanila nga puhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, og nakaplagan nila kini sumala gayud sa kisugilon sa mga babayi, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas ni ining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug ipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan o gipanalanginan niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata og nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga mga nagkatigom og nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod, maayong hapon sa tanan. Mga kaigsuunan,
ikatulong Domingo karon sa Pasko sa pagkabanhaw. Og niining atong mga pagbasa karon, gitudluan kita nga ang kinabuhi usa ka panaw, journey. Ug diha sa tuang panaw kinahanglan hayag ang atuang pananaw. Sa usa ka panaw kinahanglan hayag ang atuang goal, vision. Kaya karong panahon na ang atuang goal, not only goal, ang mao ang peace, pero mao nang basic need nato, ang kalinaw. Ug mao ni nga karon mamalandong kita. Kay nindot kining salmo nato, Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Why? Tungod kay usahay ang ato ang gilaktan nga dalan. Nagtuutag kita kada adlaw, nagtubo, nag-move forward, pero usahay wa ta makabantay nga kita di ay nagpanaw, dili pa duol kundi palayo sa Ginoo. Mao na kita mamalandong asa na tadapita karon sa atong panaw, matud pa sa usa ka pamulungon, layo na, pero layo pa. Layo na, pero layo pa. Because life is a journey. Yes, layo na nga to ang na abot asa ta karon dapita, layo na. Apan layo pa kung asa gyud ang atuang destiny, ang atuang goal, ang atuang ugma diin kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mao na nga diha sa dalan kita magampo, Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Tulo lang ka punto ako ipambit kaninyo. Una, pan. Hilatag pan. Daghang kami nga bagiri diri sa Mantalungon, nasayod ta nga kun asa gadi dapita naagi nay bakery, naay pan, tungod kay ang mga tao nagkinahanglan na ining pan matag adlaw. Kay kining pan mo'y mag-sustain nato sa atong kusog. Ang Ginoo nasayod ang Ginoo matag adlaw, maluya ta, madagma, malusno. Apan kinahanglan ta nga makabaton og kusog aron kita makabangon. Mo nang kining atong ebanghelyo karon nindot kaayo. Kay ang mga kining naglakaw padulong dito sa Emmaus, ang tinud-an ni Jesus nga duha kanila naglakaw. Sa paglakaw nila, unsay ilang istoryahan, kato mga bati nga nahitabo, kato ilang mga kasakit, gutom sila tungod kay physically gutom tungod kay naglakaw sila, spiritually gutom tungod kay ang Ginoo kay ilang gilauman nga mo'y mulua sa Israel gipatay. Hawang, lonely, gutom. Muna nga ang Ginoo nakikupan kanila, nasayod ang Ginoo nga kining mga tawhana gutom, naglakaw nga murag walay direksyon nga naglakaw kada adlaw, walay direksyon. Ug mao na nga ang Ginoo diha na nila nahimamat nga ang Ginoo di ay kadto sa pagpikas niya sa pan, sa iyang pagpakigsalo ngadto kanila. Igon ana sa kita sa tong panawa tay direksyon nagkinahanglan ta nining pan sa kinabuhi. Pan, ang Ginoo mao ang pan, ang atong pagsimba, atong pagkalawat, miambit kita. Sa lawas si Kristo, siya ang pan sa kinabuhi. Sa itong pagpaminaw sa pulong sa Dios, siya mo'y magbusog ka nato. Di man ang mga kabataan karon usahay wa sila prayer life. Tungod kay ang mga ginikanan wa asad magbusog kanila sa espirituhanan nga pamaagi
din tudluan sila og pag-ampo. Mao nang dali sila mo surrender. Tungod kay wa sila kalisod. Dali kay maluya ang mga batan-on. Way direksyon ang ilang panaw. Gani ang mga kanta karon, kung paminawon nimo ang ilang mga bagong kanta, imong mabati. Lyrics palanggaan, mura makaluya. Way direksyon. Matud pa sa kabata, kanta siya. Saan ka punta? To the moon, scare, brum brum. Ha? Usahay way direksyon. Manang nakinahanglan ining pan. Ang tinuod nga pan sa kinabuhi, ang Ginoo mo'y magbusog kanato. Pan. Atong gikinahanglan sa panaw. O ikaduhang punto, panaw. Una, pan. We need the bread of life. O kining pan atong gikinahanglan sa panaw. Journey. Kaysa atong paglakaw matag adlaw sa atong panaw, kung busog kita sa pan sa kinabuhi, dili kita maluya. Kundi kita magpadayon. Kaya tungod sa ato ang paglakaw matag adlaw, daghan kay mga panghitabo, mga distractions, karong mga panahona, sa atong panaw, daghan kayo nga pwede tang mabuta sa presensya sa Ginoo. Tungod kay ma-focus kita, mahal na kay mga palitunon, ma-focus kita nga mandaay ang mga tao nga nagpasakit nato, kita po nagkapasakit nga to kanila, wa kita makapangayag pasaylo, wala po ta makapasaylo nga to kanila. Sa tong panaw, daghan kaayo nga makaluya, makapandol ka nato. Munang nakinahanglan ta kanunay sa pan, ang Ginoo ang tinuod nga pan sa kinabuhi, atong balunon siya sa atong panaw, sa atong journey matag adlaw. Daghan kaayo nga mga panghitabo nga mao'y mag-redirect nato. Kung kauban nato, busog kita sa pan, diha sa atong panaw, nan. Klaro, ang ikatulong punto, pananaw. Vision. In the first place, kung busog ka, klaro ganay mga decisions, pero suwag desisyon nga gutom ka, usahay, dili mo matimpang og sakto. Pero kung busog ka, maklaro ni mong mga desisyon, ug mapadayon ka sa kinabuhi, nga magsubay na ka sa saktong adalan, ug mas klaro na ang imong direksyon, ang imong vision, ang imong pananaw. Mao na nga ang Salmo nag-ingon, tudluan mo kami Ginoo sa dalan sa kinabuhi. Kay kung gutom kita, posible good, masaag-saag kining ato ang dalan, gutom sa paghigugma, gutom sa pagdayeg, gutom sa validation, dili makakonfront na ikalagot, dili makaistorya, i-block, i-unfriend, unfollow, o imong padungog-dungugan na lang sa Facebook. Di ka makaduol dito kaniya, makaingon ka nga na atay conflict, pwede mag-istorya ta. What is the most loving thing to do? Aron kita mas mulambo pa. No, karong mga panahon na, kung gusto ta nga na atay di ganahan, cancel culture. Muna nga, kinahanglan, adunay direksyon ang ato ang panaw. Adunay direksyon, kuna ang tinuod nga pan, ang Ginoo, mo'y magabusog na to matag adlaw. Ang pan sa kinabuhi, musimba kita, magampo, mga lawat, kita maminaw sa pulong sa Dios. Mo na magbusog na to matag adlaw, ug mas klaro ang atong panaw, ug mas nindot ang atong panglantaw, ang atong vision, ang atong pananaw, tungod kay klaro naman nga ang Ginoo nagauban ka nato. Kay daghan ka nato karong panahon na magpakabuta na lang sa kamatuoran. Ang Ginoo nakikistura na nato, pero magpapiyong-piyong ta. Matapos kanta pagkadaghan sa nahigmata,
nga nangandoy pang matulog, kay mas tamis ang magdamgo sa mga dili tinuod. Ang saksi sa kamatuuran, mupiyong lang kasagaran. Ug magantos lang nga pasipadan, ang gugma ug ang kaangayan, kinsa man ang gugma ug ang kaangayan, ang Ginoo kana. Pero sa tong mga desisyon, way gugma ug way kaangayan, tungod kay way Ginoo nga ang pan sa kinabuhi nga ato ang gibutang sa to ang kaugalingon, gipasulod sa tagsa-tagsa nga mga dughan. Yes, layo na ta, pero layo pa. Ato pa sa English, if you want to walk far, walk with others. Gusto ka nga layo imong panaw, kuyog sa uban, di mo bantayan, nga layo na di kagilakpan. But if you want to walk farther, kung gusto kag basta layo pag yun ang imuhang paabot sa imong panaw, walk with God. Manindog. Nagatu ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo nga nakabugtong Ginoo nato, magyapanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubuhong, ikonsad sa mga minatay sa katulog adlaw na banhaw, misa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya ron ko sa mga buhig sa mga minatay. Nagatu ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhang Ginoo, si Hesukristo, nga ang iyang pagkabanhaw, mga hulugan alang kanato ug bag-ong kinambuhi diha sa pagtuo ug pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Moingon kita, maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga siya nga milingkawas sa Israelita, gikan sa kaulitnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulitnan sa sala, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, maningkamot nga mapaila si Kristo, ngadto sa kalibutan, nga tao alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, makasabot sa kalig-on, nga nagagikan sa kapagpahiuyon o pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong nasod, ilabi na ang mga punuan niini, makaamgo nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuunan, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo.
Amahan sa among pagdawat sa mayong balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo, mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Halawas o pili ang kaluwasan kinabuhi sa tanan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan nga magkagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, ug gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imo gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot na tapos na, o sa kakalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo kitibok pag-usap ang among kinabuhi. Tugod ni ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usap ang mga anghel sa kalangitan, hiduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagamuman, puno ang langit ug yuta sa imo.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban nilayo among Papa, ni Alberto among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing dunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang pana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
karon mag-ampog kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw ning ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kun ilang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahigusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait manaa kayo. Sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Panibong
ngunit dili ko na ikaw madawat diha sa paadong sa Kumari ka sa akong kasangkasan sa paadong sa Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang mga tinun-an nakaila sa Gidong Hesus diha sayang pagpikas-pikas sa pan. Alleluia. Magampo kita. O Ginoo, sud-o nga maluluyon ang imong lungsod, ug itugot nga gibag-o mo pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Langit ng Amahan, kami kanunay, nagpasalamat kanimo sa gasa ng imong hibubo kanamo matag adlaw. Salamat sa gasa sa kinabuhi, salamat sa gasa sa kinayahan, salamat sa gasa sa pamilya, labaw sa tanan, salamat sa gasa sa kabataan nga niya sa mga tubangan. Bendisyon sila Ginoo nga mahimo silang imong buutan nga mga anak, panalipdi sila kanunay sa tanang kadaot, iiway sa tanang katalagman, ug kanunay himo ang magmalinawon ang tagsa-tagsa kanila nga mga kasing-kasing. Kini among gipangagpasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo.